Guys! Kumusta? Bag-ong nga chords nga atong tun-an karon, especially sa mga millennials nga Cebuano o sa mga millennials nga Bisaya. Mga bata huna-huna nga gusto magtuon og gitara. Welcome back! So, ato ang chords karon nga video is ang key of D. D, do, delta. So, D, oh. Tulo ra gihapon ka kuan. Kini may number 1, kaning number 1, 2, 3. Number 1, 3 sa ikatulo nga kuan nga strings nya, kini sa ubos nya patungaan. So nag-ana siya, awa diha sa kilid sa chord siya. So D, D, D. Okay, so pag-practice, buyan sa nimo and then butang nimo D. Wow, yan. Basta mag-practice ka, natural gyud na nga muana pa ka, muana pa ka, no? So siya D. Eh, taas kamot, say hi, and then D. Ana lang siya kasimple. Ayaw ko na una nga lisod. D! Sige, up! And then D. Wow. So, yeah, mag-up, mag-strum na po tayo. Kaskas na to. D! Okay. Down, up, down, up. Down, up, down, up. So, D. Uyan sa nimo. Usahay ka na nag-practice nimo, sakit ang diri ba? Pero sige lang, no pain, no glory. Ingon sila. So, D. One, two, three, four. One, two, three, four. D. One, two, three, four. Ang timan-an na to, basta mag-practice og gitara, dapat kini siya, tapoy may tawag nun siya, tapoy. Sa tuwa sa Bisaya, tapoy, tapoy. Dili lupoy ha, dili lupoy kay kanang lupoy bulad na siya. O tapoy. O kana siya. Kanang iduot nimo ni siya. O, one, two, three, four. One, two, three, four. D. One, two, three, four. So, kung atong i-summarize ang atong kanang natun-an nga chords, tulo naman ka chords, no? Primero is, so kaya ito, C, tapos G, ka, tapos D. Review na to ha. C! Sunod G. Sunod D. Or ato nga naon. G, D, C. Pero ang atong lesson karon, balik-balik ko lang mo. D. One, two, three, four. Down, up, down, up. G. C. D. G. So, balik ta. D. Sa sunod nga video, i-combine na to ng one. Yan ang kato lagi. G, D, C, G. Pero, meantime karon, imo sang praktison ang D. Bahalag hinay lang sa 1, 2, 3, 4. D. Yeah, pwede na po di mo paspason. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down. Later on, mag-practice na po tag strumming. Sa pagkaron, kini lang sa tapoy, sa ang chords lang sa placement lang sa atong kanang atong mga kamot. Eh, pwede ra man tag mo ana pohon. Down, up, down, down, up, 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 down, up, down, down, up. Okay? So, D. Sige, review. D. See you!